Good afternoon everyone. For today's video mga kandusanan, nag-andam ang mga kandusanan og lutoon nga binignit mga kandusanan para ni sa mga mamanwa diri sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. So, paingon ta karon didto sa kung asa dapita naghikay ang mga kandusanan ninyo nga si kandusanang Chuchay o kandusanang Churarat o Gloria. Ayun mga kandusanan, no, medyo busy pa talaga sila mga kandusanan. Oh. Si kandusanang Chuchay at si kandusanang Churarat. O mauni ilang gibuhat karon mga kandusanan, no? Mag-hi kayo kasi live tayo ngayon sa ating istasyon na wala pa marehistro. Ayan mga kandusanan. Mauni nga mo mga ingredients na among giandam. Hello, mayong hapon sa atong tanan. Ngayong hapon sa atong Ngani tanan. karon no, wakay Mauni nga mga mga ingredients na among lutoon karon nga binignit. Unsa na mga unsa na kanang balang kamuting Kamuting kahoy. kahoy o Tapos kamuting talbos. kamuting baging. Ayan. Wala na na mo gabi. manapak. Asa day si kuan si kandusanang Gloria. Nagkagud og lubi. Yan mga kandusanan, si kandusanang Gloria nagkagud siya glubi. Ayan. Yeah, istarin mo. Yung kompleto gid og kanang ingredients ang mga kuan no, mga kandusanan nato diri mga kandusanan. Ang ani sila ka andam nga motabang magpakaon sa mga mamanwa diri sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Tapos karon Ani ka active. Yes. Ayan, ipagpatuloy nyo lang mga kandusanan yung ginagawa ninyo. Mga kansanan. Tapos na. Taud na. Taud-taud mga kandusanan, no? Hindi na gyud ikaon og Oh, kaning pwede na gyud na siya lutuon mga kandusanan, taud-taud mga kandusanan. Pwede na kayo na siya lutuon sa mga kandusanan ninyo diri mga kandusanan. Para na sa mga mamanwa diri sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. mga friends for namo nga mga lumad. Oo. Mga lumad diri sa Apa-Apa mga kandusanan, mao na sila mga mamanwa diri mga kandusanan. So ang mga kandusanan naka huna-huna ang mga kandusanan bisang gamay ra kayo ang pundo mga kandusanan pero nakauna-una sila nga magpakaon sila o magluto sila binignit para sa mga mamanwa sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Una na oh. Ayan. Yan si Gikan na siya kandusanang nagkagod. Gloria, gikan siya nagkagud mga kandusanan. Tapoy patusok ng kanan kay upat kalubi. O gikapoy tayong si kandusanang Gloria kay upat kalubi mga kandusanan iyang gikagud. Ing ana siya kanang Tapos gido. oo, yan, kaporsigido mga kandusanan sa pagkagud og kanang lubi. Adunay talent si kuan gyud si kandusanang Gloria. Pareha ni kandusanang Chuchay o. Ang iyang talent mga kandusanan no. Nagraspa og kanang kamuting kahoy. Ug ang talent pud ni kandusanang Glory ni kandusanang Churarat karon sa paghiwa-hiwa sa kamuting talbos. Ganon. Kamuting baging. Ug ang akong talent mao nagkamera sa ilang mga kandusanan. Nag-video sa ilang mga kandusanan para ma-update pud mo sa ilang gipangbuhat karon mga kandusanan. Ayan tapos na daw mga kandusanan no. Una si Day Gloria. Relax mo sa amin. Yan si kandusanang Gloria o. Gwapa kaayo mga kandusanan. Unsa pangalan ana? Manapak. Isagon Manapak nato sa rice. atong Manapak rice. Binignit. Binignit na pinapilit. Ganon. Ganon mga kandusanan no. Binignit ni nga magduha malagkit. mi ka kaldero kuno.
Bungga ang kauna mo ano ba? Oh, magduha daw ka kaldero mga kandusanan. Oh, laliman mo duha ka kaldero. Dagan Oh, gyud para mabusog. dagan gyud makakaon ana, dagan gyud mabusog. Ganun mga kandusanan no. Ayan talaga. Grabe talaga ang ano mga kandusanan no, ang galing talaga ng mga kandusanan. Nakahuna-huna og luto og binignit. Ganun. Yung anak ka-active ang mga kandusanan ninyo mga kandusanan. Kung maluto na ni siya mga kandusanan, daghan na ni. Mag-produce na migduha ka kaldero. Ayan, kung maluto na daw mga kandusanan, daghan na kayo mga kandusanan makaproduce nag duha ka kaldero, sabi ni kandusanan Chuchay. Ayan. Ayun mga kandusanan, si kandusanan Laika, kumuha siya ng anong pangalan niyan? Salangan. Salangan? Ah, salangan. Diri may magluto mga kandusanan O, muning lutuan na mo diri mga kandusanan, no? Muning lutuan ng mga kandusanan. Yan. Kasi mainit kasi kapag magluto kami ng ano na hindi sa labas mga kandusanan. Mas maganda kung sa labas kami magluto. Ganun. Hello mga kandusanan! Thank you for watching! Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.